everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Kung dako na ang kadaot sa iyang naong, mahigugma ka pa ba kaniya, ara? Sir, Dako ra bag faktor kining dagway sa tao. Basta maayong dagway, daghan na mahigugma. Kung mabati na, likayan ka na. maot tingali ko. Pero, namasin ko nga di mausabang akong pagpati kaniya. Meaning, doon na gid ay. Para na ko, sir, di man lisod ang pagpangita og laki. Naidaghan. Pero, murag daigo lang ko ni Cupido sa among kahimtang ni Tisoy. Korne. Di man tingali, sir. Naibaw ka na sa akong kinabuhi, sir. O gani ikaw, Keep your mouth shut, Aran. Sige, bantayin siya. Huwag dili ka ngay mo kumpiyansa. okay, sir. Bati siya. Buti siya. Higo na. Baway na. Archie. Day Maris. Basig di na. Nagpahungaw lang. Makatuog na ron. Ma'am, ginintaw basta mahubog. Emosyonal gid. Sama gud na ako gud. Nga naman ka. Mahay sa to sa sige na buhi. Okay na. Ay, salamat. Murag nakatuog na si RJ. Nidungoy na. Hindi lang na siya. Ayaw lang natundog ka day. Kaya mahasin og magsuka ba? Already. Na-emosyonal na siya. Tungod kay wagid mo abot ang iya pinanggang Kuya Herbert. Unsa kay nahitabo niya, no? Nga nang wa man siya na uli. Ay, wala sa kung may bawa na din, Maris. Wa lagi makig-uban nimo ang imong uyab karon. Wala lang din, Maris eh. Di lang kung gusto nga, doon ay magmahay nila. Ha? Dagan ay sila? Nadaghan na sila, day. Tungod kay, gikapoy na manggod ko. Ang kapoy kay ba, kapoy. Oh, nga nang gikapoy ka man. Natagbaw sila o pangitaw gapo. Ug ako, gikapoy nagtago. Unsa? May hinungdan nga, may gawas ko sa kong gitaguan. Og, gi-welcome na ko silang tanan. Grabe ha. Di lang kita magtihik-tihik. Good. Istorya na bitaw ni. Tagtihik-tihik ka ni. Mao ba? Balik lang tang Kuya Herbert nga. Wa mo to nga. Bitaw tuod. Nga naman, Rudy. Kadtong pagbiya ni Kuya Herbert, kadtong paglangyaw niya ba? Nahibaw man ko. Nagdatog kay ubos niya. Kay ubos sa unsa? Ay, gibuwagan man to sa siyang uyab. Rudy. Oo, hibaw ko ana. Gibuwagan to siya siyang uyab. Luoy lang to siya. Kay, serious kayo. Gibuwagan to siya siyang uyab. Kay, kuwang og panahon. Oh, kuwang gito sa panahon si Kuya Herbert. Kay, sobra mang magkakayod siyang trabaho. Maya, si Kuya Taon, nimaho lang tong asite. Kay, mekanik ko good. Minako, distingal itong uyabad to. Rudy. Pero, uga ko'y buwagan. Uy, okay ray. Di, jog ko mag-uol. Kay, para na ko, no? Kung iiwan ka na, huwag mo na lang habulin pa. Minsan kasi, may mga bagay na kailangan hayaan na lang para hindi lalong masaktan.
Tagalog ka na, ha? Siyempre. Basta makainom ko. Malinguistic ko, Damaris. Ah, Real talk. Yan ang totoo. Rudy, Mm. doon na ba yay babae nga makigbuwag tungod kay doon ay bugat nga katarungan? Oh, mau ba? Sama ba ng lita? Kung makakita ka dayong ebidensya, nakuwang ka na og panahon. Tungod kay doon na ka nailain. Kana. Biktima si Kuya Herbert, ana. Nabiktima siya sa silos. Nga way igong kamatuoran. Tungod lang sa Facebook nga. Diya siya kaubang babay. Gibuwagan na siya siyang uyab. Oh, come on. Oh, mao ba? Kung ikaw, makakita nga doon ay kaubang lalaki ang imong uyab. Diha sa Facebook. O sa batiun mo. Mugunit kini og moagbay. Uy, di gyud ko magsilos, no? Di ko magsilos. Mangutana ka nga, no? Nga no? Dili ko magsilos. Tungkol kay, nahibaw ko. Nga ang lalaking yang gikauban, mas labaw kong kalidad. Dili ko insecure. Rudy, Para na ko. Dili ang hilakan ng babae, eh. Nga, dili maantigong mo respeto sa luha sa usa ka lalaki. Rudy. Rudy, iko na ha. Ati manon ko si Archie. Trapuhan ako siya hatawal. Oh, sige, Demaris. Kay, mulakaw sad ko. Oh, asa ka man? Nakainom ra ba ka? Ay, don't worry, ay. I can manage. Asa lagi ka? Ay, mangita sa kong mutrapo na ko hot towel. Mangita? Naaman ka kay daghan. Ako pa silang pilian. Unsa? Sakit ang ako. Hangover. Sinita mo kami. Archie? Archie, kaliko na. Ara mangaon na ta. Maris, Kaliko na. mangutan ako. Oh, unsa man? Wa ba ko makasa gabi? Ha? Medyo na blackout ko. Wa ka makasa. Pero mihila ka lang. Tanawa ko ng mga mata ni mo, oh, nang hupag. Tungod sa imong paghilak. Ako? Mihilak? Mihila ka. Tungod kay wa ka tungaha sa imong Manay Herbert. Sorry ha. Okay ra, uy. Nagkasabot ko, Archie. Sige na, kaligo na. Araw mamahaw ta. Kay, mo report na ko sa trabaho. Pawa siyang hangover, pawa. Nilakaw day ka gabi, bay. Ay, nagpatiwas ko sa gawas, bay. Nalumoy ka naman. Karon nga, nagka-graduate na mo. Sa may inyong plano? Mangita og trabaho. Ingon man sad ko, mangita sa kong trabaho. Oh, good. Labing maayo. Pero, kinisi by RJ, klaro kayo, dili ni maglisod. Kay, inig ka kita sa record, ani? Kung lao di ko ni. Basin pa og swertihon. Mangita ko og akong trabaho. Aron ikapakita nako. Nga dili sa tanang panahon nga magsalig lang ko sa taong nalimot na nako. By RJ, Kaya kong magpakabuhi nga wa siya. Archie. Oh. Di dugang kwarta para dugang ay panitong tambal iti suy ara. Salamat, sir. No, ay pasalamat. Tuod ay mularga ko. Asa ka, sir? Mularga ko paingon sa kaulohan. Okay, sir. Isalig ko ni bang tanan. Okay, sir.
Magdali ko balik sa ospital. Ara, Oh, kulot, kumusta si Tisoy? buhi pa siya kulot. Ay, salamat taon. Kinsa man ka ang nag-ambos niya? Kana ang wa may mahibaw kulot. Agay pabayron ang nag-ambos niya. No, di maayo kulot. Pasagdan na namo siya nga magpakabuhi. Unsa? Ngano man? Wa may makaila kung si kinsa man ang nag-ambush niya. Salbahis? Unsa isa ni Tisoy niya? Siguro, nakagusto lang tingali ang maong tao kaniya. Oh, sige kulot, diha ka na. Iya lang kong kipiyaan. Sundan ko siya. Aron may bawaan ako. Ug asang hospitala si Tisoy. Magdali ko. Ano ni kadapat tayong kining tambal nga ako napalit para kag Tisoy. Tisoy? Tisoy? Asa ko? Niya ka sa ospital. Ospital. Luwas ka na. Mubangon ko. Muli ko sa graduation sa kumangot. Tisoy, nahumana ang graduation. Duha na kadlaw ang nakalabay. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.